Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan og ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Inigabot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudloan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako, gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko nahinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buotan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Pipila ka mga Griego nahiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, "Ang takna miabot na nga ang anak sa tawo pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako, ug unsa may akong isulti, moingon ba ako, amahan ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi, mao ang pagdawat ni ining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon. Gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tawo nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, midalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tawo nga ri kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga budangat kaniya.